Nausab sa atong pamalandong sa pulong, unsay sayop sa daang kasabutan, dili balaod sa Dios. Ang Hebrehanon wala mag-ingon nga ang Dios nakakitag sayop sa mga sugo. Kini mao ang giingon tungod kay nangitag sayop kanila, Hebrehanon 8:8. Ang kapakyasan anaa sa mga tawo uban sa unodnong kasing-kasing nga nagsaad sa pagkamasinugtanon apan dili makahimo niini. Ang balaod sa Dios walay depekto o walay sayop. Si Pablo klaro nga naingon ang balaod balaan og ang sugo balaan og matarong og maayo, Roma 7:12. Mao nga ang bag-ong pakigsaad wala magpaubos sa sukdanan o standard o pagsulat pag-usab sa moralidad. Naghisgot kini sa tinuod nga problema. Ibutang ko ang akong mga balaod sa ilang hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Hebrehanon 8:10. Ang bag-ong pakigsaad nag-ayo sa makasasala dili sa sumbanan or standard. Gibag-o niini ang kasing-kasing. Dili ang balaod, ang Dios wala gayud kinahanglan nga ayuhon o usbon ang iyang mga sugo. Kinahanglan niyang ipasig-uli ang iyang katawhan. Igsuon, tin-aw ba ang imong nadungog? Og klaro, palihog i-like, mag-comment, pag-follow ug i-share kini sa uban. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.